kamaton bago lang ko gali kwan. Kulang tapos ano ni, busy nga akong nga pag-o ngayon eh. Pare. 5:11 mga kamaton. Bagong sabak naman yun ang biyahe ko sa Bungadlaw bagong tapos ano ni tawag ni leasing mga kamaton. So unang biyahe ko ni sa Bung Kamaton kaya maka-vlog ka sa mga kamaton dali sa Bungadlaw. Are. Yes, bago ang akon unit kamaton. 5:11. Yes. So amo ni biyahe ta sa Bungadlaw pag tapos leasing ni kamaton. Yes, good morning mga kamaton. Magpulang gaya sa bato. Magpulang gaya. Oh, partner. Kablog ko gre, kablog ko. Yan, set out. Set out. Set out sa Gawiti nga taga ni Wajan. Okay. Yes. Okay. Okay. Hi. Yes, kamaton ning bago lang gali sulod din sila kun sa gayong. Bago lang naglae. Ada sa tatyo no. Ada sa tatyo. Yes, so bago sa bung unit na aton gali mga kamaton no. Ano blessing ni sa mga vlog? Opo. So, ari na kamaton, ari saka naman si Kwan, si Maton sa kalinta no. Ano mo, boss? Ito ang 511 ako ang pinakataas. 511. Ano na ka Facebook? Ano ni? Follow ka ikaw ah. Okay Yes. Sa Facebook? So, gawlatin na sing mag-blessing gali nga pare ka Maton. Ari din kanan nga unit nga mga bag-o. So, ang taon ka Maton na. Ano nga Maton no? Yes. Puro na tanan brand new. Bagong sabak naman sa kwan nga Maton sa kalsada. Bago naman unit na Maton. Yes. So, arakon unit to. Ang pinakataas 511. Yes. Mos, morning Mos, sa taat Mos. Morning. Naka-vlog ta. Ang imo unit 5 ano to? 12? 557. Yes. So lato-lato sa mablising kaya. Amo ni puro tayo bago pila niya kayo unit. Malo. Ulo kundo siguro kayo unit ni. Yes. Thank you. Yes, so na rin kami sa tubag sinang pare kali basic nga unit. Partner ko Leo sa pare. Yes. Si Sone. Yes. Tagay-isa sa mga nila kamaton may yes. Ang mga puti sa likod. Yes. So, dolat na lang kami sing nga mga pare ko na at siguro ko nang isakat yan. Yes, sa mga puto. Ang tagiya sa mga bago ngayon sila di. Yes. So, dolat-dolat kami sa sing pare ko na kamaton. Yes. So, sa Palawan kami. Pag-imaya ka Maria, kasi grasya. yes, kamaton una video ito ang bendisyon. Tayo maraming grasya. Tayo Maria.
Maya sa Amay at sa Anak at sa Espiritu Santo. Yes, so ako na basbasan sing hamon yung pare mga kapatid. Ako dito na yung ngayon ang yung basbasan. Yes. Tapos nahali gising nga ako ngayon ako na rin. Pinaka taas na nga akong unit. I believe in. So, ano? Singin nila para sa mga unit na bago. So, bago naman nga sa tapos sa kalsada na. So, tapos na busy ng kare-kare ko pa na. Ilan lang yan? Ang pila lang ha. Ayan mo. Kalas. Ayan yun na. One, two, three. Cheers. Isa pa. One, two, three. Perfect. Isa pa. Another one, two, three. Okay na tis ka. Yes, thank you. Tapos nagali ka matuning blessing ang mga salakyan, mga bago. Tapos na misa ako na basbasan na sing pare gali mga kamaton na. Ang akong unit 511 mga kamaton. So, umni ka mo. Yes. Kita din ano ko damo may bago naman na nagwaw. So, good morning na mga kamaton, mapuli na ta natuyo na gid si maton. So, thank you. Good morning mga kamaton. Yes, bago ang akon unit kamaton 511. Yes, so amo ni yay ta subong nga adlaw pag tapos bising ni kamaton. Kamaton bago lang ko gali kwan. Kung tapos ano ni bising na akong bago ngayon eh. Are 511 mga kamaton. Bagong sabak naman yun ng gaya ko sa buong adlaw bagong tapos ano ni tawag gising mga kamaton. So unang gaya ko ni sa buong kamaton kaya makablog ka sa mga kamaton na ni sa buong adlaw. Are yes, thank you kamaton, nakatam gaya ta. Thank you.